Sa atong unang pagbasa, gahisgot si San Pablo o duha ka klase sa magtotoo, na ay magtotoo nga makahimo na pagkaon o gahi nga pagkaon, na asay magtotoo nga gatas pa ang ipakaon. Mao ni ang level sa atong pagtuo. Mura sad ni siya og atong lawas ba ang pagtuo. Mag-anam siya kahingkod niya na say uban nga luli dragyod di gyud mo hingkod, no, na muna gitawag nato og mga sa may tawag ana kanang dili gyud mo matured ba kanang mongoloid ang sa tawag ana kanang mura bitag di gyud makuha ng ilang kabuot, di gyud mo hingkod, di sa gyud nimo matudluan kay mura ra gyud sila bata. Doon na sa uban ingon ana, gitawag na siya incapacity. Nakaron sa kinabuhi ni Kristo, gipakita niya din his kalibutan unsa di ay ang pagtuo, unsay mahimo sa pagtuo ug unsay himuon sa mga taong magtotoo. Ang una niyang gipakita nga magsigi gyud lakaw-lakaw sa tibuok kalibutan. Muna ang iyag yung misyon, ingon siya, adtuon ako ang tanang dapit kay ako silang sangyawan. Ang misyon po niya sa iyang mga apostoles, isa panglakaw mo sa tibuok kalibutan. Kalibutan gyud ang gitanaw, dili lang liluan. Di ba? Mausad ang gisultis Ginoo pag Book of Genesis, katong iyang giminyo na ang babae o lalaki, ingon di siya, sanay mo, lukpan ninyo ang tibuok kalibutan. Kalibutan yun. Dili liluan, dili Pilipinas lang, dili Amerika lang, dili Europe lang, dili Canada lang. Kalibutan, usag yun ka kalibutan. Nindot, no? Og mao ni ang hingkod nga magtotoo. Kana bang ang iyan ang tan-aw sa kalibutan murag usaka lawas. Gani si San Pablo dinhi sa unang pagbasa ingon siya, unsaon pagkahingkod ninyo magsigi pa mo og pili-pili og tao, nay uban mo ingon kuno dapig ko ni Apollo. Kanis Apollo usa ni ka magsasangyaw sad nga murag pupariha sad ni San Pablo ka maayong musangyaw. Pero nag-una si San Pablo, ingon siya, ang uban sa ninyo moingon ako si Pablo or dapig ko ni Pablo. Ang usa dapig sa Ginoo. Di ba sa ato din sa Pilipinas naamo na ano? Ako mo ni akong partido. Kani akong partido. Nya nganlan dayon ta. Ko anday ka. Ko anday ka. Mao nay mga gitawag og mga bata sa pagtuo. Mo bitaw dinis atong simbahan, dinis atong parokya ba. Pasalamat gyud ko nga murag nakahatag ta og pamaagi aron muhingkod tas pagtuo sama aning atong pamaligyag slat. Tibuok kalibutan, kutob sa namati nato nakabati pinaagi sa social media og ang tanan sad nga manimba dinhi atong giimbitar palit mog slat. Kay ang tuas Canada, tuas Amerika, Australia, Japan, Europe, Saudi, Hong Kong, bisag asa, Luzon, Visayas, Mindanao, kutob sa dunay hingkod nga pagtuo, mipalit og slat. Nga naman, mibati sila nga sila kabahin aning maong simbahan. Naabitay ning istorya nako ba, Father, sige man kagtabang sa mga laing parokya ngadto pa sa gikuas diocese nya sige makag-ingon nga naapa kay project diha simbahan. Nganong di man na nimo unahon, nganong na may panahon nga imong hunongon ang imong project nya tabang ka didto Bishop Chupilo Kamomot nga Thanksgiving. Gihunong na sa nimo imong project diri, tabang na podcast kapilin niya. Ana, nganong inana man imong kuan nga ni apa may panginahanglan dinhi musabot ra na sila. Ano ikaday sa ligan? Sakto no? Brad Loloy, sakto no? Oh, nitong finance officer, Brad Loloy. Sakto kayo eh.
Nya ako dayon siyang gitubag nako. Ang tan-aw manggod nako sa simbahan nga ang kining atong parokya ug ang parokya sa butang natos Manghilaw ug ang didtos kang Bishop Chupilo Kamumot nga activity ug ang kapilinya apil na lang atong gitabangan nga simbahan didto sa nasa Suluhulo, naapa didto sa Masbate, naapa sa laing mga lugar, ang seminaryo, ang monasteryo sa mga madre nga ato sang tabangan. Nakuha man ay kalainan, murag usara man ta, maora man ning simbahana. Mao na pwede na to hunongon din kay itabang didto ang atong paningkamot, pananglitan sa kapilinya, tungod kay usara man kita kasimbahan. Mura raman ta og dunggan og tiil. Usahay ang tiil mo hunong tungod kay di nakadungog ang dunggan, di ba? Di mo padayon og lakaw ang tiil kay wa na siya nabati. Tay sa ragod, asa naman ta? Hunong sa agod, di ba? Kay ang dunggan wa na nabati. Ang mata dili sad lain sa tiil og sa kamot. Dunay panahon nga ang kamot ug ang tiil mohunong kay ang mata di na makakita. Kakuha mo? Ang mata sad mohunong sa tan-aw, kita panalitag chicks ang pare na magsigig tan-aw sa chicks bang pare kay ganahan biya mi ana. Tan-aw nga to. Uy natunok man ang tiil kay kadanghag lagi kanang sige nagtan-aw dito nakayatak manuon og lansang natunok ang tiil. Unsa may buhaton sa mata? Mohunong og tan-aw dito kay mututok ay naunsa man dinhi di am dai lansang. In short, og usara ta automatic tang magtinabangay. Sige, lingi ay mong tupad. Ingna siya, imong tanaw, usarata. Ingna. Pasabot, og wa ko'y bugas, tagae kog bugas. Ayaw kog pautanga. Kay kung imo kong pautangon, pasabot, lahi din ang imong kwarta kaysa ako, lahi din ang imong kinabuhi kaysa ako, kung imo kong pautangon. Mo nang imo kong paninglan, hangtod mag-away na ta. Di ba? Pero giisip pa na ko nga ikaw o ako, parihara, unsa imong panginahanglan nga ni ako'y ikahatag, akong ihatag nimo. Muna ingos Kristo, love your neighbor as yourself. Meaning, kamo, kauban mo sa akong self, ako sad kauban sa ko sa inyong self. Nya inyo di kong pautangon, muingon di ang mata, o tiil, nitanaw na ko nimo ha, nitabang na ko nimo tanaw. Na akay utang nako nya mingon sa dang tiil ako ha ako bayay nilakaw aron maduol kas imong gustong tan-awon na asa kay utang nako bayre ko ana di ay nya mingon sang baba sige baya kog usap kapoy kay usap aron ikaw tiya na aka dihay masud nimo kay gigutom na ka diha na kay utang nako ha bayre ni ana di ay mao na mawaon ta ning envy kaning pag-isipay, kaning pag-iyahay, o kining panag-away, o kining gubat. Unsa may gigamit sa Ginoo? Grasya, gahom. Iyang gipakita dinhi sa atong ebanghelyo, nabisan kanang hilanat, kanang mga giyawaan, kanang mga masakiton, hikapon ra na niya, maayo ra. So unsa may gisangyaw ni Kristo tibuok kalibutan nga ingon siya akong sangyawan sila nga ang gingharian sa Dios ni ana. Unsa may gingharian sa Dios? Kalinaw, kalipay, panaghiusa o kining kaayuhan sa atong mga sakit. Pasabot og naay Ginoo mawagtang ang atong kabalaka o kahadlok. Basta na ay Ginoo. Muna, isangyaw na to ang Ginoo sa tibuok kalibutan aron mawagtang ang kahadlok. Tanawa unsa ray gibuhat sa kalibutan. Gihadlok ta. Kani ding nagtap-tap ta karon. Unsa man ang kahadlok? Kana bang hadlokon ka unas tanan nga masakit. Kinsa dinhi ang dili mahadlok, masakit. Asa kabot? Ade usa din na mahadlok. Kamong tanan hadlok. Awa na, kuha na mo siyawa. Nganong mahadlok man kang masakit, nga kuna ay Ginoo, ayohon raman imong sakit, matod pa sa atong ebanghelyo. Giayo raman. Ikaw niya pa din og dili maayo, ay sagda ilag mamatay ka. Ngano man,
Wa baya mohunong si Kristos kamatayon unsa may laing sangyaw sa gingharian sa Dios nga ang kadtong mga tao nga nasud sa gingharian sa Dios dinhis kalibutan tuanay giandam nga puloy-anan sa kalipay nga way katapusan nga mao ang langit. Mao na ang atong tubag sa Salmo. Unsa ti tubag na to Salmo? Bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiya. Nganuman dili mohunong sa kamatayon ang ilang kalipay. Tuay sumpay, maguol kag masakit ka dinhi, tuay sumpay. Maguol kang mamatay ka dinhi, tuay sumpay sa kinabuhi. Pero siguro alang nga nabilong kas gingharian sa Ginoo. Kinsa may mabilong? Matured sa pagtuo. Kinsa may matured sa pagtuo? Why kahadlok? Di mahadlok masakit, di mahadlok mamatay. Mao na nga to mga martyrs, ilan ang gipakita. At tanawa karon, gihadlok ta aning COVID nga mopatay kuno nato. Mo nang sige tagtap-tap, pero unsay gipangayo sa kalibutan? Budget. Binilyon na budget. Ana pa magani usa kada na ang gihadlok ta katawanan kay tanan kaning COVID di man ni nato makita kay kana magong hadlokon ka kana magong di nimo makita para gud anang gagmay patang bata sa ignaog na arabay ungo dia labantay ka gyud sige sindig naog nay ungo diha kita na day mo ungo kamis una ay mo pagduaan ng sipol ay mo pagduaan ng dagom ay mo pagduaan ng sundang masamad gani mo mugawas ra ba ng pari ng wayo kapila naman ko nasamad akong gitutukan wa gyud pari ni gawas nga wayo nahimo na lang kong pari naalang gyapon ko yo ang in short kanang pagpanghadlok kana bang dili nato makita hadlokon lang ta nya kuwang tas pagtuo mutuo ta ana gitawag na siyag tuo-tuo, superstitious belief. Kanang superstition, hadlokon kas dili nimo mapruibahan, gibarang ka na, nagburot imong tiyan. Barang nga nag liver cirrhosis naman di ay. Gibarang ka. Muna budget dayon. Palitan ni paghikay budget pirmi gyung mo pauli kini atong kahadlok ang ato gyung suporta aron mawa atong kahadlok kwarta no daingos Kristo you cannot serve both God and money ang kwarta kung gusto gani nga mo govern nato gusto siya nga mo atong higugmaon hadlokon gid niya mo nang mahadlok kang wa kay kwarta hala ilog yun kwarta hangtod na lang nagpinatyanay na ta tungod sa pag-ilog anang kwarta kay ang kwarta hadlokon ta ayaw trabaho wa na gyud kay kwarta hala sigig panganak wad agyo kay kwarta palaygit inom og pills inom pagkondom pag-ayudi kay na wa na gyud kay kwarta daghan ka napaingon overpopulation kuno ang kalibutan lain na sa ning pagpanghadlok overpopulated. Tinuod ba nga overpopulated ang kalibutan pasapot nagdasok na tagmaayo? Uy, ang kalibutan is overcorrupted. Unsa may sign sa corruption na ay mga tao nga mutigom og dako kayong bahandi siyarang usa samtang ang uban wa nay makaon. Sige, simple arithmetic. Net worth tibuok bahandi sa kalibutan pila. I-google ninyo. Naman sila yung measure diya. Sa akong katapusang pag-google, maabot ko noog mga 400 trillion US dollars. Mantingal ito? Muragin ana. Nasayop lang ko. 24 trillion ba to? Basta trillion, niya ang mga tao, 7 billion. Bisag ibutang lang na to 100 trillion dollars ang net worth i-divide nimo sa 7 tagpila ang 7 billion tagpila ang kada tao imagine na lang so di gid unta ta maglisod kay dako man ang net worth no basta di tumuobo sa 200 limot lang ko
trillion ha, wa maghisgot og billion. Nya ang tao billion ra. Pero naay usa ka tao nga nagkupot niya mga 1,000 ni sila kapin. Ang number 1 ani nila nga billionaire nagkupot iya ra gid ang kaugalingon $300 billion. Iya ra na. Siya rang usa 300 billion ang iyang gikuptan. Pila ka kabuktaw ang nawagtangan sa ilang share tungod sa iyang pagkupot ana niya. Sige paginisiyag padato o kini sila mao'y nagsigig hisgot nato nga overpopulated na ta. Over-corrupted. Siging higugmaan ang kwarta. Ako gadudam sa gaikuaning lain na sang pagpanghadlok. Di mangyapon ni na ito mapruibahan. Global warming, climate change. Gaduda yung kuaning di ni tinuod. Kung sa maro'y gibuhat sa mga banggiitan, haron mo haom anang ilang global warming o climate change, gimanipulate nila ang nature using the power of kaning internet or kaning kanang satellite nga gikontrol sa computer. Kana mo tuo ko ana na makakreate silang mga baha, makakreate silang mga bagyo, mga linog nga ilarang mugna-mugna. Pwede man na kay ilamang ma-manipulate ang power of nature. Pinaagi ron sa atong technology. Mga bright man kay na sila, mga scientist na way pagtuos Ginoo. Nya gihadlok dayon ta. Unsa naman sa isunod nga isulti? Budget na sad. Budget for climate change, budget for global warming. Asa man ta mamalit? Adto gihapon nila. Sus, negosyo, kwarta gihapon. Mao na ni hari ros kalibutan ang kahadlok. Ang Ginoo nag-ingon panglakaw mo tibok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Unsa may maayong balita? Basta naay Ginoo, wala kadang hahanapin pa. Bisan pagmamatay ta, bisag matapos pang kalibutan, to ay giandam nga lain nga og permanente nga puloy-anan, and that is heaven. O bulahan ang nagtuos Ginoo. Bulahan ang wa mahadlok sa panghitabo sa kalibutan. Ilingian na imong tupad. Nya unsa man ka? Wa na kay kahadlok. Nya kisa man tong di mahadlok, unsay iti mailhan dinis atong simbahan kusog mamalit og slat. So nga rong halin, gamay pa man itag halin. Sa atong dopes as of yesterday, 3,396 na atong halin. Pakpak, salamat kayo. Ang ato sang SBF MP, karon ra ba ning September 5 na to gamiton, 934 slots na atong halin. Pakpak. Sa DOPS, napay available nga 51,604 ka slots. Ang atong SBF MP, kay Kotob raman ni karong September 5, na analay 1,066 ka slots. So pamalit na mo, aron mahumanda yun ato dayong mahatag ang mga bugas ngadto sa atong mga kaigsuonan nga tuan tao nagpuyo sa kabus nga kahimtang dinis atong parokya. Ato silang panagaag bugas aron makahibaw sila nga bisag di pa kamo trabaho, ang Ginoo naghuna-huna nimo. Labaw na gyud mo trabaho. Magkahiusa lang ta, wa gyud gutom. Pero di na ta magkahiusa, daghan ang magutman. Kung magkahiusa lang ta, maayo gining ato mga sakit. Kung mahigugma lang ta sa usag-usa, mawagtang gining atong kakabos. Pero magsigi gani tag-away, mga matay gid ta padung sa impierno. Nya mao ni ang maayong balita, isip parokya, isip simbahan, isip mga magtotoo.